Okay, kana tingog na. So, may adlaw, no? Kung unsa ni oras niyo makitaan, may gabi, may hapon o bisag unsang adlaw, no? So, karon adto na punta sa unsaon di ay. So, atong kuhaan og lesson na kanang picture na. So, naay duha ka grupo sa mga bata nga atong makita din ha. So ang unang grupo kadtong mga bata nga ni Katkat, no? Nay uban nga niagig hagdanan, nay uban nga ni Katkat ra sila abot sila sa dahon. Well, naapoy mga bata nga naa pa sa ubos o naara sa ubos kadtong di ganahan mosaka. So atong anam-anamon i-dissect na to, i-apply na to ni atong makatunan ani sa business. Unya, unsa ang right mindset? No, unsay saktong mindset? Kay sa business, usahay ang mindset nimo pagkabata maoy imong gidahantod ni dako na ka. So, aton tanan og una ang mga naa sa ubos. Ang mga nasa ubos usually mao na ang mga safety first. Amping pirmi. Mao ni sila ang kanang ilang gihunahuna ang safety sa kadaghanan. Apil ang ilahang safety ug ang safety sa uban, which is generally good, okay? So, mayon na sila, "Uy, ay mo saka, patay mo sa inyong mama, sumbong mo na ako sa inyong mama ha." 'Di ba kadungog ta na pirmi? Dayon, kadtong mga wa ni Saka may mingon na kalaki mo tagak gid mo. Hala, masamad gid mo. Hala. Gabok ra ba ng kahuya basin mabali na. So, concern lang gid. Or mo to yung ginahuna mo nang wa siya ni Saka. Basin mahagbong siya. Basin bunulan siya si mama, basin masamad siya sa kahoy, basin mabali ang iyang kuptan. So, iyatong gisulti dili lang para sa uban, kundi iyatong gisulti para sa iyang kaugalingon, which is generally good. Samtang katong ni Saka, kabawa mo sige nahuna sa ni Saka. Ani Saka no kami ngon. Di sila Saka. Tanaw ko na kog lisod ba yun? Tanaw na kog masamad ba ko? Hindi na masamad eh. Hadlok ra na sila. So, kung ato nang tangtangon ng hagdanan din sa drawing, naagyod sa tinuod na kinabuhi naging mga bata nga musaka. O gadto nga mga bata nga musaka, mao to ang way pakialam silang kinabuhi. Bahalag mahagbong sila. Bahalag masamad sila. O labaw sa tanan, bahalag iniguli, bunalan sa mama. Kay, sige naman nagpamunas mama. So, unsay labot na sa kinabuhi, sa negosyo, sa trabaho, or whatever endeavor nga imuhang gustong buhaton. Ang ibabaw sa kahoy nagrepresent sa imuhang damgo sa kinabuhi. Or nagrepresent sa imong gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Samtang kadtong mga tao nga nasa ubos mao to ang ni play safe. Di ta mangandoy ana. Kanang mga imposible na kay nga mga pangandoy ba. Dawaton gud nato kung unsay gihatag sa Ginoo. Ano maday magpasalamat, no? Mapasalamaton, and that is generally good. And that is generally safe. Sakto ang iyahang gihunaw na nga concern. Lisod na ay daghan kay ni fail ana. Daghan na ni suway nga ako nakita na ilhan nga wa man ni succeed. Og tinuod sad. Kay di man ta kalimod nga naagi mo fail. Og kadto sila mao ni ang gadong dili mo risk, mo na playing safe.
Pero mo na ko'y kasulti nimo. Kadtong wala ni suwag saka sa kahoy. Yes, you are safe. But you will never know how it feels like to be up there. Playing safe sometimes is the worst risk you'll ever take. No, hadlo ka no. Hadlo ka na may tabo nga bati. Hadlo ka na may tabo nga fan. Why? Makontrol nimo ang situation, makontrol nimo tanan. Di ra ba? Nga bisan pag ikay pinaka concern nga for person, you can never stop anything bad from happening. Pero kay nag-entertain man ka di si mo nahuna og bad, it will actually happen. That's why ka ni duwa ka niya na ka mapildi ka. Congratulations, mapildi ka. Kay nagplano man ka mapildi. Mo may ganoon ala kung ako ni boto mapildi. Oh, congratulations, nahitabo. Mausad na. Kasagaran sa mga magunahon na nga mahagbong siya kung mo kat siya, mahagbong siya. Pero na sa kato nagunahon na kung mulangoy siya, malumos siya. Kaya naman gitagaan. O nituo siya sa may tabo niya. So kung masugod ka business, excuse me, masugod ka business, magunahon na ka, malugi ka. Congratulations. Nahitabo na. Minyo ka, di ka kamao, congratulations. Di juga kamao. Yes. Naay salidas nga gitawag The Croods unya ang story ato kay ni survive sila tungod kay ilang papa mungitnit na gani musud sila sa cave. Dayon niingon ang papa, because of me we are alive. Pero niingon ang ngano na ba niyo? Ay di ni COVID ha. Niingon ang anak, this is not living. This is just not dying. Oo, safe lagi ka, pero wa ni mo na enjoy yung kinabuhi. O, wa lagi ka na unsa, pero wa po ka nalingaw. No, kanang kadtong mga nasa ubos, nagpabiling sa ubos, masuya ra gid sila nga nasa ibabaw. Basin mo ingon ka na ko nga di na tinuod, maybe, pero ang akong punto is you will never know how it feels to be like the tree. Spresa ni langoy, wa ka kabaw, ug yun sana nilo si feeling na naglangoy. Kung hadlo ka mo langoy. Di ka kabawon sa feeling sa ni bike, kung mahadlo ka mo bike. Ug wa sa kakabawon sa nitabuan na nila. So wala pa sila kabaw langoy. Sinpila na ka litro ilang nainom nga tubig. Pila ka band-aid na palit sa pag-bike lang. Ug sa pagsaka sa kahoy, kapila ka na sila nahagbong. Wa ko nag-ingon nga di tinuod ang ilang giingon nga pwede ka mahagbong, di ba? Pwede ka mahagbong, that's true. That's very, very true. Ug sa negosyo, pwede ka mo fail. That's true. That's very, very true. Pero ato ta focus sa nikatkat. Kato mga nikatkat, mo to ang mga naka-experience sa wala na suwayan sa general or sa kadaghanan. Kabaw ba mo nga sa ako teacher mo ko sa 40 ka students nga nasa room, kumingon gani ko 15 ganan mo katkat, klase na ha ako na ni allow nga mo katkat, naragi na pinakadaghan 5 ka boys. So meaning na ay 35 nga di. So meaning mas daghan ang di ganahan mo katkat. So meaning kadtong ni katkat gamay ra to sila ang nakasuwayan. Ug sila makaingon sila anin duta didre. Ug nasuwayan nila ang wa nasuwayan sa kadaghanan. Mo na ibut pa sa buta na sila'y nabuhat nga wa nabuhat sa majority. While samtang ang majority they try to keep safe sa ilang kaugalingon, which is generally good, pero naay nindot unta pwedeng mabuhat outside comfort zone. So unsa man na sa
pangandoy sa kinabuhi. Muna ang mga tao, generally, di na lang mangandoy. Ilan na lang gi-give up ilang pangandoy. Muna ang ganahan sila og security sa trabaho. That's why kung manarbaho, you feel secured. While sa business, no, there's no security. Constant ang change, constant ang competition, constant ang challenge, constant na. Pero sa katong mga nikatkat, nindot kayong feeling na nakaabot kas babaw. Samtang katong nasa ubos nga wala nikatkat, sila'y nahadlok para sa nikatkat. Nanong bati ang gifeel sa nagtanaw, samtang ang nibuhat, satisfying kay ang gibuhan. Satisfying kay ang feeling. Sa negosyo sa dingani, once nga na-decide ka ba, you made up your mind, do it and enjoy it. Tanang failures, dawata lang. It's all part. Aron makasaka ka sa kahoy, aron makaabot ka sa imong damgo, sa imong plano, sa pangandoy, nga gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi. If you want to play safe, it's up to you. But if you want to do something nga kanang worth sa value nga unsa ka, I'm not saying that you take the 100% risk. I'm just saying be ready for failures, para sa mga samad, para sa mahagbong, sa mga hilot. Then kung makat-kat lang yapon ka, hagbong ka, kat-kat na pod. Antod sige kag kat-kat, makaabot kas tumoy ug may ka, yes, nakasaka na gyud ko. Ang uban wa kasaka diri. So in business, it's all the same. You just have to have the right mindset. And the right mindset is makasaka lagi ko ana. Mapangitaan ko nagpaagi. Kung dili ko kaagi din nga sanga, ari ko agi nga sanga. Kung nahagbong ko diri nga part, adto na po ko speak sa part. When you fail, you learn. And failure is very necessary for you to become stronger. Yes. Kada sayop sa kanang nikatkat sa kahoy, makusgan siya. Aron sa next try, mas sunod, mas taas na yung maabot. Munaog siya balik, hagbong siya. Saka na pod. Hagbong na po siya, saka na pod. Og ingana ang buhaton nimo sa negosyo. Nya kung mabuhat na nimo, kita tas tumoy.